God, the creator of the universe, zero mentions. No wonder in this godless town. Wow, pasayloa Ginoo. Wala siya kasayod sa iyang gibuhat ug sa ilang gibuhat. Kung matuod ka na nga godless town, pasabot ra gid na nga wa na gyud Ginoo. Zero mentions, zero desires for God. Unsa na mahitong pawak? Sunog nga murag impyerno nga makalilisang. Pero no hangtod karon siguro wa masayri unsay hinungdan sa sunog, asa nagikan ang sunog. Well, we cannot say that God is vindictive God. Dili siya ana. Ang iya lang muhatag siya lesson natong tanan. Muhatag pa siya chance. So ikaw karon kung gahi gyapon imong ulo, gahi imong kasing-kasing, dugay gyapon ka kaayong muduol balik niya. Ingon sa atong ebanghelyo, kung ikaw nakadungog sa iyang tingog, ayaw intahon patig aha ang imong kasing-kasing. Balik na kaniya igsuon. Ayaw na paglangay-langay, ayaw na pagdugay-dugay, ayaw na pagingon nga, dili pa ko ready, not this time, dili pa jud. Well, ang imong buhaton, abliha ang imong kasing-kasing, isurrender tanan sa Ginoo, let the Holy Spirit come in, ug siya na'y bahala moayo kanimo. He will make a way. Kay siya ang gugma, ang kaluoy, ug siya ang creator of the universe. Sa kanunay manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.